Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Limbo. Sukin sab na ako na si Miss Nika. Sukat pa sa una. Nika? Yes! Balita na siya, oy. Way pasensya. Mao nga. Ako siyang atiman nun dayon kung maan niya. Saan na sa hatag? Mao ba? Tuod. O, sige na tayo pangutanan ni mo? Oo, di ay. Di na ka malain. Personal ba akong pangutan na? Okay ra. Dili ra. Sige, pangutanan lang. Sa last day nga, din kamis ba? Gawin sa mga yung bana. Ha? Bana? Oo, giapas ka man si Umbana. O klaro kayo nga, nasuko siya nimo. Kuan, natural lang nga mag-away kami sa akong bana kay maumang gina ang magdiayon, dili ba? Aw, hinuon. Pero, murag makapabala ka lang kayo ang iyang lihok. Kay gitukbon kayo pasakay yung auto. Ha? Mo na, katugunan ka ni kong pulis. Kay klaro man kayo nga, masakitan kayo sa sud sa auto. Kato mo ko makita si yung banda. Pero mahadlok ko ka magtanaw niya. Kay taas mo kayo siyang tao. Niya, gwapo noon. Pero, basta, isok siyang mata. Unsa pa'y na obserbahan ni mo ni atong higayon na? Maura to. Kaduho pa man ko makita si yung banda, Gwad. sa una ako makakita niya, na-crush ko niya. Ay, nagkalain ha, Miss Nika. Okay lang. Okay. Gwapo kayo siyang tupig, Gwad. Nagpatupi man siya ato din higod. O si Raquel ang nakatiman sa buhok si Umbana. Oo, nahinumdum ko, ana. Basta gwapo kay siya. Tisoy man ko di Umbana. Mura gid og artista og naong oy. Labi na nga patilya siya. Ang ayan siya sa street og bubo niyang buhok. Labi na kung mag-jail siya. Mao ba? Sa imong tanaw, mga pila kay height sa akong bana? Mga 6 gyud. Mga 6 ka pin, ana, no? Mga siya Koreano. Ibo kay sila labayot niya, oy. Kaya tayo pa niya ang Koreano og mata, pikot gamay. Dato pag yun. Pero sige tapusan akong pakakita niya, parang nabugnaw, oy. Ang unsa man to siya. Nagsilos dun, no? Siloso manggod ang akong bana. Oo ba? Okay na niya, Newton ni nana. Gwapa na kain ni. Hello, Mrs. Chi. Okay bang mga bata nga gihatod diha sa akong mga tao? Oh, good. Mayo kayo nakagusto na ka? Murelax na ko karon sa parlor. Oh, syempre. Magpa-beauty kita ron dili ta mabiag bana. Okay, Mrs. Chi. Niyan ako sa Eliana Beauty Salon. Bye na, Mrs. Chi, ha? Okay. Nana ha? Okay ka namin sa Lomi. Thank you. Okay. Asam ko mo bayad? Dito lang sa cashier, miss. Okay, thank you. Huwag yun yung malitok ang pangan sa bana ni Salme. Pero, makapahibong ang iyang paghulagway sa maong lalaki. Lahi ra kini sa payhon ug hulagway ni Poldo. Hello, Gigi. Ay, Miss Nika!
Hulog ka sa langit! Niya ang Diyosa sa mga danggo, sa mga kalakihan! Madi ka na ang ipaabot ng customer ni Gigi. Ay, dali, Miss Nika! Lingkod na, may utang dire! Miss, diarang ako bayad. Keep the change na lang. O siya to ni Karon, ha? Diba gusto ka bang here? Ay, kanang mahimo gid kong tinood nga Diyos, ha? Okay! Excuse me. Gigi? Oh, hello! Hello, Miss Salome! Ato na ka? Oh, imo na ni oh. Uy, oh, wow! Thank you, Miss! Oh, ay, Leila, dahil mo! Miss Salome, Leila mo. Siya si Miss Nika. Kamong luwang ako, mga prinsesa. Hello, Salome. Hi, Nika. Okay, muna rin ko ha. Wow! Kada ko niya tip ni mo. 1K. Galanti, gito siya, Miss Nika. Ay, parehas to rin o kalidad. Ay, nausap ka may imong naong karon, Miss Dorina. Unsa nam sa itong ipanulti sa payot kanina? Ay, may problema ka? Nililoy? May gisulti ka? Kuan ba ay kining ay may dahil lang ko sa imong bagong pahapay ron, Ma'am Dorina. Salamat. May problema, ma'am? May nalibgan lang ko, Nililoy. Ay, unsa man na, ma'am? Ako gamay ra, pero... Mamalit una tayo, Nililoy. Una ta mamauli sa bahay. Ay, sige. Gusto ko muduaw sa batang si Ani. Gusto ko tupi nga parehas na tong onsengan, Antonia? Salome, ma'am. Murag familiar na akong iyangan. O ang iyang naong. Oh, so okay man sabto na ako din siya, ma'am Gwet. Apa sila kasugat mo to niya? Mausap. Ay, what is swerte, ma'am? Oy, kay murag problemado ta siyang bana. Pag ulangay ito siyang nabalik din niya. Mao ba? Last nga pakakita na ko ni Ma'am Salome koy. Giaway siya siyang bana. Gidasok sa auto. Nya murag nagapasakit tayo siya sa suwan. Ikaw ha? Chika kay ka ha? Ato lang ni Ma'am Nika, ha? Ay, ipalabi sa upan. Ato Ay, da. Wala kay labot sa kinabuhi sa upan. Uy, payot. Oy, ay sa ibundak ako pagka ako, miss. Uy. Okay na, Gigi. Focus na nako. Ayaw niya itong Salome. Okay. Murag yun og doon na dili husto sa gipanulti sa bayot. Ug sa gipanulti ni Poldo. Nagpaparlor ka rin Hello, Joseph. Happy ra kasi mong lakaw? Kuan. May nagapalibog lang sa kung una-una. Unsa man na? Dito ko sa Iliana Beauty Salon. Unya? May nahitabo ba dito? Sorry nga. Karon na rin ako masulti nimo. Ang bahin sa unsa? Ang bahin sa bayot nga misampit sab kanako og Salome. Gigi ang iyang pangan. Oh, ha? Gigi? Pamati. Samtang nangaon mi sa mall. Suki ni Salome ang maong bayot? Oh, og miadto ko sa parlor nga giingon ni Gigi. Nagkita mi. Og nagtuog gihapon siya nga ako si Salome. Unya, unsa man ang nakapalibog sa imong una-una? Naglipog ko. Tungod kay ang iyang paghulagway sa bana ni Salome, ngayang suki. Lahi man sa paghulagway ni Poldo nga miangkon nga bana ni Salome. Unsa? Mao ka na nga ako nalibkan. Wala ay makatubag ana. Gawas lang ni Poldo. Ako na ang mangutana niya. Ayaw. Ako na ang mangutana ni Poldo. Kung namakakman siya nako, magmahay siya. Oh, Dorina.
sa muka ini. Ay, kalaib sa kong lawas. Kinsa man ka ba? Hello? Poldo, si Dorina ni. Ay, Dorina. Nganong nanawag bang ka? Namagkakanak po unsa. Ha? Nganong nakasulti man ka nga na makakuni mo? Tungod kay wa ka mosulti sa tinuod. Dili ka tinuod nga bana ni Salome unsa. Ha? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!